lang for today's video kay maghunos may better me. Og dili ka tabag, ako silang ilamas si Mama dili siya. So, di ko mahadlok kay pakoy ligo. Sige. Extender. Okay. First question. Unsa man na? Usa akong Ako yung mga natin ni ate. ay ako ra ikaw okay sa di ka tabag. Lubanay mo ba ha? Okay sa tabag. Okay. Unsa akong favorite nga color? Favorite color? Brown. Unsa favorite color mo ma? Brown man. Unsa lang brown ako? Nagay brown ang magsa. Wasak ka wala lagi ni makos mama. Mama ka mabasa te. Binuan mo na imote. Sige, wala nakatagan oy akong favorite color Okay, kay next. paita po na rin nila amor ko kay ako. Unsa akong favorite nga sudan? Sudan. Ah, Adobo. Adobo. unsa akong favorite sudan Adobo. ha? Fried chicken. Adobo. Adobo man te. Salumanas na. Akong favorite nga sige next question. Next. Akong favorite nga sport. Unsa akong favorite nga Sport. sport man? Chess. Chess. Kada kayo naka-answer ni Mama Lumba, Mama. Mogan. Unsa pa dyan? Akong favorite nga pet. Pet. Unsa akong favorite nga mga hayop ma? Fish. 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 Unsa akong favorite nga pet ma? Pan. Lovebirds. Dili isda. Wala ka tagat ma. Wala man ni kailas mama na ka. Karon ka daw. Ano na imote? Kurot na. Paitang mama on kailas mama. Pila ka buk akong nauyab. Ako kabalo. Wala ka man mama kay secret ra. Dua. Dua. Kaloya. Ay pari ako dua. Kapobriha duha ra ka mo. Dua na ka buk nauyab. Dagan man ko na nauyab silingan te. Hoy, wala gyud ta. Nani koy dayo silingan ma. Nani koy nauyab sa kadiri. Na? Wala ka mo tungkol. Hoy, wala man koy nauyab sa kadiri. Ay, dai na. Wala di ay. Wala di ay. Wala. Mga kalablag ang pangutanan nila kay ay tani wag kailan ako. Thank you for watching. Thank you for watching. Og salamat sa imong suporta. Okay na. Bye-bye. Bye. Maglala kami balik. Maglala ko. It's 5:50 something and it feels empty inside.